Naka-lockdown sugod karong adlaw ang Sangguniang Panglungsod sa dakbayan sa Davao tungod sa mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Ane report. Sugod Mayo 31 kutob Hunyo 6, naka-lockdown ang SP building sa Davao City kinihuman dunay mga empleyado sa nagkadayang buhatan nga positibo sa COVID-19. Apektado sa lockdown ang City Treasurer's Office, City Assessor's Office, Business Bureau, City Civil Registrar's Office, Vice Mayor's Office ug mga buhatan sa konsehal. Gipailawom na sa mass swabbing ang tanang empleyado sukad Sabado. Bunga sa lockdown, walay sesyon sa konseho nga ipahigayon. Niliputag na session kay kabalunuta ang ato manggod host sa internet to man ang source sa Sanggunian. Okay. Pero okay lang man gihapon kay lima manggod ka Tuesday ang June. So mawad ang usa ka Tuesday napay upat. So kompleto gihapon ni for June para sa among session kada Tuesday. Gipahibalo ang publiko nga dunay transaksyon sa mga gisiradong buhatan nga ibilin ang mga papeles sa mga drop box nga makita atbang sa SP building. Alang sa mga buhis ug ubang pang transaksyon sa City Treasurer's Office, Assessor's Office ug Civil Registrar's Office, palihog lang og adto sa mga district offices. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.